DXDC Radyoman Report. Selos ang gigong hinungdan nga giunay og pusil patay sa sikyo ang ihang kauban sa security agency ug sa gigwardyahang subdivision sa barangay Bagugaliera, Davao City kagahapong adlaw alas 2:15 sa kadlawon, Nobyembre 7, 2023. Gibutyag ni Police Major Romeo Mapano Jr., Station Commander sa Balyok Police Station atol sa interview sa RMN Davao. Nasuko ang suspect nga gi-identifikang si Abdul Rahimin Padas nga gatchat ang iyang uyab ngadto sa biktima nga si Jimboy Kanumay. Sa basis po nga dito ta na Among to ang kaning gatchat tong partner sa biktima. Toray gikasukan sa suspect ko. Okay po. So prior ato sir nanay ka ng selos-selos o pagduda sir sa Nana sila nga nga sitwasyon kaning duwa. Kauban naman ni sila sa security agency kaning posting sa susunod. Gisibak usab sa suspect ang motor sa biktima ug ang duha ka mga 9mm pistol nga gipanag-iyahan sa Hackett Security Agency. Nagpadayon ang hot pursuit operation sa kapulisan batok sa niikyas nga suspect. Gikumpirma ni Mapanaw nga namatay sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC ang biktima pasado alas 4 sa hapon nga adunay samad pinusilan sa liog ug nilapos kini sa likod sa ihang ulo. Kasong murder ug theft ang ipasaka batok sa sospetsado. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miginita, Tatak RMN. Tatak RMN.